Dili tanang damgo matuman sa dalan nga atong gihandom. Apan usahay, ang kapalaran adunay lain nga plano nga mas makahulugan. Ang kani nga storya kay dili gibuhat-buhat lang kundi base kani sa tinuod nga kinabuhi. Usa ka hulagway sa sakripisyo, gugma ug paglaom sa usa ka inahan alang sa iyang pamilya. Kini nga istorya mahitungod sa usa ka batang babae nga nagdako sa kalisod apan puno sa paglaom ug gugma alang sa iyang pamilya. Bisan naputol ang iyang edukasyon tungod sa kakulang sa kwarta, wala siya nagpadaog sa kapait sa kinabuhi. Sa baylo, gihimo niya ang iyang mga sakripisyo isip pundasyon sa kaugmaon sa iyang anak. Usa ka kalampusan nga nahimong tubag sa tanan niyang kahagop ug pangandoy. Sa usa ka gamay nga baryo, nagpuyo si Mi. Usa ka batang babae nga nailhan sa ilang lugar tungod sa iyang pagkabuutan. Bata pa lang siya, naanad na siya nga kada Sabado ug Domingo, sayo siya mumata kay aron mutabang sa iyang mama nga mamaligya dito sa terminal sa ilang lugar. Aron na ay ikadugang sa ilang panginabuhi ug para naa siya'y balon pagka Lunes. Bisan pa man sa ilang kalisod, dako kaayo iyang pangandoy nga makahuman siya og eskwela ug mahimong usa ka magtutudlo. Sa eskwelahan, kugihan kaayo si Mi ug perming kapaning kamot bisan usahay ma-short siya sa iyang allowance. Apan samtang nagdako siya ug ang ilang pamilya kakadungagan na. Muabot jud ang panahon nga maglisod sila. Napugos si Mi nga muhunong sa pag-eskwela aron manarbaho para makatabang sa iyang pamilya. Bugat man sa iyang dughan ang pagbiya sa iyang pangandoy, apan mas gipili niyang tabangan ang iyang pamilya kaysa sa iyang kaugalingon. Nidagan ang panahon, nahimo siyang responsableng inahan sa iyang anak nga babae nga ginganlan og Monique. Bisan wala siya nakahuman og eskwela, gisiguro ni Mi nga ang iyang anak makaskwela og tarong. Adlaw-adlaw siyang naningkamot ug pamaligya sa iyang pwesto sa kantin sa eskwelahan sa ilang kaugalingon nga barangay. Aron lang mahatag ang mga kinahanglan sa iyang anak sa pag-eskwela nga gaeskwela dito sa Central Mindanao University. Wala niya huna-hunaa ang kakapoy aron lang matuman ang pangandoy nga kaniadto iya unta. Dili sayon ang ilang giagian. Adunay mga panahon nga maglisod jud sila. Ug mga adlaw nga hapit na siya mawad-an og paglaom. Apan, matag higayon nga makita niya ang grado sa iyang anak, mubalik ang iyang kusog para magpadayon. Hangtod niabot ang adlaw sa graduation. Nagtindog si Mi sa likod sa daghang ginikanan. Nagupot sa usa ka gamay nga regalo para sa iyang anak. Sa dihang gitawag ang ngalan sa iyang anak ug giingon nga cum laude, grabe ang bako ni Mi og hilak, dili sa kasubo kundi sa dakong kalipay ug garbo. Nakuratan og maayo si Mi kay wala di ay gisaba sa iyang anak nga cum laude di ay kini. Niadtong higayuna, nasabtan ni Mi nga bisan pa man wala siya nakahuman og eskwela, wala di ay siya napildi sa kinabuhi. Ang iyang mga sakripisyo nahimong tulay aron matuman ang mga pangandoy sa iyang anak. Ug sa iyang kasing-kasing, wala jud siya'y pagmahay,
tungod kay ang iyang gipili nga gugma ug paningkamot maoy naghatag og mas dako nga kadaugan kaysa sa iyang gihandom kaniadto. Kay usahay ang damgo nga dili nato makab-ot alang sa atong kaugalingon, matuman di ay pinaagi sa kalampusan sa atong mga hinigugma.